No, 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 no. No, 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 Lakay! Ay na, bakit? Bakit ano ka? Kinamatak tinagadong as-aso ba? Ay na, kinamatak tinagadong as-aso tayo ng tidurang ba? Kinamat na ka dagit nagadong asaw? Ano nung kumpi na? Lakay, basta ano ko mga handa ka kamatan dagiti aso, Lakay. Tunagat takitang iyot mo. Ginagawa man siguro dagiti aso, tikang kananda nga takke. So ang kinamat-kamat da ka na. Pita nakaturog ka pa lang ay. Bumangong kan. Grabe nagtugtudo pa yan. Madim na yapon dinuang mo. Laday toy. Di na pa'y malagip na dati dingdingwan lang. Bumangon ka. Nagring kan. Nuang ka nga mabartag at alamak maturog ti kukwam. Bumangon. Agriing kan ko nag-agriing ka. Nagring kan. Hoy. Grabe ini. Green ka na. Sabi na kasi bumangon. Gore ka man. Hoy! Hoy! Green can! Labiin! Hoy! Bumangon kan! Na, bahala ka. Luding kayap tiya, Green. Ipauragam to latan bigat din wang mo. Hoy! Na, buray ka man lang yan. Itaan taman mo, di ka agreeing. Na. Dapat ipaglaingam.